Power of Faith Christian Fellowship katong balon, no, nga ako kini hatag sa imo nga kay aron nga bisan wala ka nakasimba, so naa kay mabasa nga word of God. So timan-i nga kaning Biblia is mao kini ang mensahe sa Dios nga buhi. So ako ning hatag sa imo samtang ikaw kapaayos sa imong sitwasyon. So ana kay kuptan nga mensahe sa Ginoo. So I advise you nga musugod ta og basa sa four gospel nga musugod sa Mateo, Marcos, Lucas ug sa John. Tapos kani kauban ani nga kani siya pang-highlight kung asa dapita ang mutats gayud sa imong kasing-kasing nga mga verse pwede nimo i-highlight nimo siya diha. So karon kaning notebook isulat nimo ang mga bersikulo nga nakatouch sa imong kasing-kasing ug isulat nimo diri ana atay bulpin ay duha ka bulpin nga akong giapil, duha ka bulpin. Isulat nimo diri ang verse nga nakatouch gid sa imong kasing-kasing. Kaya nga no, every verse na mong mabasa diha, naagi verse dito nga makikistorya gid ang Ginoo sa imo. Isulat nimo diri, isulat nimo butangan nimo pizza, butangan mo date, tapos butangan nimo diha, tapos butangan nimo verse, tapos i-explain mo guide sa Holy Spirit. Pero ayaw kalimti nga every time magbasa ka sa Biblia, pangayo gayud guide sa balaan nga espiritu. Ha? Pag-ampo permi nga tagaan gyud ka sa full recovery sa Ginoo sa imong sitwasyon ha. So kani ako ni ihatag ang amo mga pag-ampo nagapadayon nga hatag